Guys, mamalansa sa course uniform sa mga kuyas. Pati kakimihan pang plansahan ron. Kailangan mga uniform. Mamalansa na ko silang pulo. Okay. Umaandam na nidaan. Okay, klase na. Pit na klase. Pit na klase guys. Mamalansa sa course. Okay, uniforman. Mamalansa sa course silang uniform dyan. Ako'y kabadyo. Ako'y kabadyo. Ako pa'y kabadyo. Kumang ko'y kabadyo guys. So dahil sa atas ng kuranan, mamalansa. Okay. Basta kayo malansan ng ilang pulo. Ano importante. Hi guys! Ako tugs kimi. Natapa ko. Sabados. Kuan parang guys, Sabados gabi eh. So nagiplan sa daan. Nanawad man po ko sa tubig. So munang sundan po ko pamalansa. Sawad ko ito sa tab. Ligid na katong kuan day. Silipon. Sundan ko dari pamalansa guys kay nagsawad ko sa tab kay nami tubig kay Maso na klasian na pulong tubig. Nawinawa na rabot pa rin tubig. So mani ka itong pulo nga kakuya gay. Bago. So dala ko dari ka itong mga pulo nilang mga pulutan na nakamani nga. Mga kuan na. Mga plansahon. Kaya ron. Ano ba? Kami ipod sa suo. Ipod makakanat-kanat ag-agi. Ito, hindi usot-usot ag-agi. Mahal pa mga bata masuo. Mansahan natin inang uniform. Kaya yung mahal pa mga suo mga kiting. Mas no. Hindi pa. Saan na Plansahan lagi daan. Tapi mo sayal. Plansahan po ito ng sayal. Nakimi. Sa magaw guys. Eh. Sa magaw. Matoy. Sakto po siya kuman ko dani puno na siya po itong tap hinahinay at tubig ron hinay at tubig ron hinay siya at tubig ron Morning guys, madong buntag karatang tanan. Sa dyan na pod may kuan, sa dyan na pod may pangluto guys kay klase naman. So bako na pod ta og sa dyan ay mga daily kuan basta pasian. Daily routine. Saban ukapin kay para sa mga turon. Ano magiluto ron? Turon. Kasi pabugnawon. Init pa. Toro na po na guys para sa mga baligya karon. Kapag gabi na luto ta. Early bird ng mata. Luto na ba sa bananakiyo. Ano naman agturon. Sa bananakiyo na pod. Bati gajed.
Paghantag koan. Hmm? Okay, First day of school. Tsa, grabe sa duhan nila, oy. First day of school, puro ligo tanan. Excited ka ato ko, basta primero. Primerong adlaw, arang ka excited. Bye-bye. May school na po ni Ditloy. At ang pandaran ko sila electric pan, di ka ba? Ano mo off man? Ato palit ila tutahan. Oh, tagaan na si Jack kay ko. Bye-bye. Anhira mo ah. Mina mo teacher ha. Muna ko yan. Tanas kimi, school na sila. Ato arami. Ito na po mi, ito sa mga kapistuhan. Bibo ag unang adlaw. Bibo. Mag-plug ceremony na sila guys. Okay. Again, 1, 2. Stop. Okay, welcome back to our new school year 2026. Wanna take a one? 2027, no? Yes. Masa dawalan? Allah. What day is today? Monday. Monday, June. June 8, 2026, our first day of Makain sa na. school, no? Mabago na itong year. Now, Si Elia. to listen our welcome address. Okay, to formally start our short program, School Principal, Dr. Stephen P. Oliver. Parents, guests from Alicia PNP Agency. Good morning, sir and ma'am. Parents and kids, good morning. Good morning. Morning! So, welcome to the opening of another exciting school year. Mga sikiting. May walong. mapuro lang kayo si Mandangan na mapunta again, 1. Tawaga. Manood na sila. The next kindergarten, Ma'am Nancy. Get ready, grade 1. Palinyahan na yung masakot ba? Palinyahan karon. Grade 1, Ma'am Winalin sunod. Amang baby girl. Ano naman na yung gidahan? Ano mo ganiha pag recess? Ano sa kong globulay notebook parang Kimi. Ano naman siguro ni kani? Color code. Ano ba ka tanang color na ni? Agka, marpila ra ka buok. Atot ni. Tagpila na insong globulay dam? 18. Ang papel. Papel. Andiyan, papel.
Folder ni Kimi. Notebook. Notebook ni dyan. Oh, dam. Kamunday na, dam. Mukdan nun sa ukuan. Hasang kuan ka rin dyan. Na nabili na notebook ni Elia. Imbis mo importante na. Ang sabaw eh. Ang hagnaw. Dada papel ni mo, Kim. Ang notebook ni mo. Hasang kuan ka rin dyan. Oh. Dada ballpen. Kang kin-kin rin ballpen. Dada tagsapon mo papel ya. Hasang atoon ka rin dyan pa. Di ara ka dyan ag notebook. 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 Di ara ka dyan ag notebook ni Kimi. Dara guys. Di ara ka dyan ag notebook ni Kimi. So dyan, malit na ko silahang kagamitan. Si Kimi, kompleto nag-idya ha. Kay nakakuha naman ko color si jahang notebook. Kung dahil nga ni double line si jah. Double line ag color si jahang notebook. Simo na si jah. Kuhan ka buok. Siyam 2, 4, 6, 8. So napo ni kabuk si kay ag usa ka nga ni kuan man sa 180. 180. Ag napo. So makasave tag nga ni apaliton sa timing man pud nga naa na tanang color. So di na ta magpili-pili. So naa na tanan. So di na kompleto nag-imo baby girl. Kompleto nag-imo. Thank you, tita. Oh, kompleto nagkakimi unsa nag-ija hapong papel. Isang papel nga grade 2. Dada pa isang folder kay kinahanglan sila og plastic folder para sa ilahang mga kagamitan so ni kanang nay mga panggamit nila. Salamat. Imo na gamitan nimo plastic folder. Kuya. Imo ni oy kana purple color. Muni imo hang gamiton. May pink. Ana. Karon na ka mo computer pin katong butangan daan na kanang ngan sa imong mga subject kay hindi na maka kuan-kuan. Lisod-lisod eh. Hindi na gadzud pati imo kuan atong butangan ringnan. O di na palit na mi na pud ang papel sa mga kuyas. O ilang ballpen, tagduha sila ka ballpen, palit nila. Ito nagkakuya gay, kuya kin-kin na naman ring ballpen. Tagsa sila kapad kay madyo nang di mangiilog. So agila dani nagsugod dani sa klase sa mga laki. Nagsugod sa klase dani sa mga laki guys, usa pa na muhatag ng izahang, usa pa muhatag ng ilahang mga subject teacher ug sa mga pamaliton sa color na ng notebook, sa pay mga kinahanglanon. So ana pa na namo pang paliton puhon. So gakimi wala problema kay so usa pa na mapalit ng ilahang mga kuwang-kuwang gamit sa eskwelahan og ay nagsugod na sa klase. Kaya nga naman kada teacher magpapalit man na sila ilahang mga gamiton nun. So, bukas ako mamalit sa mga kuya sa palit nila karisang ilang papel sa bulpen. Ito'y bag na kin-kin. Ito'y kagail. Kakimi, kompleto nagkakimi kay bawaan naman daan sa ilang mga gamiton. So kami sa ilang mga gamiton. Daghan ka dong salamat. Daghan ka dong salamat din sa tanante. Kapalit nag mga gamit-gamit sa mga chikiting. Naduga nga nag ilang mga kagamitan. Kimi na baguhan tanan nag isang gamit kay di naman maarang ang isang mga sayal. Isang t-shirt gagmatoy na pud. Yung dako naman sa ning tubo naman. Habog na. Niwang habog. Daghan ka dong salamat din sa tanante. God bless. Ug amping mo kanunay diha tanante. Ug daghan pang grasya nga mobalik diha nin jote labi nagmadsong panglawas ug amping mo kanunay diha te. Sabi tita sila. Amping mo ate. Amping mo kanunay diha te. Nagpaazon sa oras notebook ni Kimi hang suwatan sa isang kuan. Ada subject ba? Oh, my pink.